Ang daon nagbantay man. Sa sunod ka lang. Sa sunod ka lang. Eh ako, tinatakot ako ni Mother Earth. Pagpasok ko, agoy, nagulat ako, day. Kay sa sunod ka lang. Maghanda ka sa akin, ha? Sa akin. Guys, mayroon kaming bagong lagayan sa plato. Sosyalan ang lagayan sa plato ni Mother, ha? Naayawi na ni Ma. Kaya na, nakakandado pa man. So, where is the yawi? Atong ablihan na ni siya, Mother. Hala, pareha sa akuan. Pareha sa ako ang akuan. Pero, mubo lang ni siya. And then, naay saluranan sa tubig. Yan, naanay nakabutang dani nga yahong. Bagong yahong. Pero, unsa? Tabungi. O kaning ingani, Mother, dapat daw kuno ang mga kuan kanang mga buak na nga plato, baso, ilabay kuno, Mother. Huwag mo yang ilabay. Ang pagsara pa daan na ilabay ni mo. Naamay kuan diferensya. At least dili pa na liki ba rin ang bungi ram na. Mao gani kung nay diferensya, ilabay na kuno. Asa na ilabay, Ma? Bitaw guys, si Mother mahilig si Mother magtipig-tipig sa mga kuan. Napares ani oh. Asa ra to dani? Nawala lagi. Ang Katong dani nga imong gibutang-butang, nawala lagi tipig-tipigan niya. Mahilig si Mother magtipig. Naa si kuan, Auntie Inday. Nya, mo ni iyahang bagong kabinet sa plato. Di ara sosyalan naapoy butanganan dani sa ibabaw, no? Oh, di ba? Sosyal si Mother Earth. Mga people, good morning! Naami bisita si Ma'am Lenny. Siya ang kapatid ni Maring Bibi na ay grasya nag-abot. Eto, mga on kita kinsa manitagya dyan. So, dyan yan sa lamisa. At saka si Nestor, nandito si Nestor. Ang daming dala na pagkain. May ulam, may isda, may pansit, may panakot. Si Janjan. Nada ni si Janjan. Kay Sabado man karon, walay duty nila. Shout out di ay sa kauban ni Janice. Diyan sa Balingasag. Kung sa'yo pangalan niya? Pagani. Ha? Kauban ba di ay? Ah, kauban. Abi na po kauban. Ala, Peban- much money si Angging. Naay, much money si Angging, oh. Nya napay daghan kwarta, oh. So, shout out di ay nag-premiere ang atong Mayamiya karon. Kani dito ni sa balay. Simply Christine 808. Hello, maayong aga sa tanan. Maraming salamat, Madam Simply Christine 808. Pasok na mga Mayamiya Squad lovers. Thank you so much, ha. Jeanilyn Barlaan. Shout out sa inyo watching from Cebu. Thank you so much. Nada ni si Lini. Gwapa kay si Lini, day. Oh, diba? And also, thank you so much to Bridget Pantinupli. Thank you, sis. Tagoros. Thank you so much. Single momship. Thank you so much. Thank you. Thank you kayo, ha. And also, Masayon Hensel Aplaya Hasaan. Shout out sa inyo po. Maraming salamat, Madam Masayon Hensel from Aplaya Hasaan. Diyan sa kanila ni Madam Brenda Mage. Diyan sa kanila ni Rhea Felingera sa Hasaan. Thank you so much. Nya, naipanin, oh. Kidnap na ang cellphone. Na ay dalang pa ni Jan. So, mga unta ninyo, tanan. Nagiging, oh. Say, kaunlin. Sige na rin. Mintras pakakaon pata. Kay ay hara baka agkaon kung dito na sa hospital apangutan ka nga unsay imong kaunon? Royal itlog. Royal itlog pinangga kayo no. Orange. Oh, karilit mo ana nga pag dito na sa hospital agtinga na pangutan-on na dayon kung unsay agkaunon. So mintras magkaon pata kaon kita. Ali boy. Ali boy. Kaon. Tanan. Lami bitaw ni si ano? Umok sa ba? Nya. Unsay nahitabo dani?
naay sudan si Janjan nga dalahon dito sa bukid. Nya, napudpan, dalahon po niya dito kang Mother Earth. Kagabi nagpalit ko sa buo nga manok, gihatag nako dito sa ilahan ni Mama, saka utik. Unsa to sing utik? Paa? Wings o kuan sagol. Pitso. Pitso. Ay, ang kang budog mo'y paa. Nya. Si Janjan karon uli kay Sabado man. Nya giridi na nila ang dalhon sa bukid. Ang diri dyan, saan sudan? Ayos na, dito mo panid to? Nakay Gcash, Nagpila pa hon mo? 50. Oh, 250 lang. Nagpila? 250. Nakay Gcash. Wala. Pili lang Lin. Wala ko jika. Kung siya Lin, kanang sa tawag siya niya, one perfume. Isa ka buo? Tara yung 10. Isa kay ani yung 250. Isa kay ani. Isa ka nga na, 250. Ikaw lagi So- kay kag ay ti, sukto na ako tong 5,000. Resibo na. Mga people, here me sa hinguog nag-shopping with Janice and Nestor. Naami gipalit nga TV for Mother Earth. Karon magpili-pili pasad mi dari kung unsay among paliton. Nangita ko sa kuan kanang bedsheet kay akong dugaan ang bedsheet wala may double size. Puro ra single o queen. Queen size. Queen flat. Na ako'y napalit nga kuan, punda, tag 50 ra ni siya madam, di ba? 39? 50. 50 pesos, duha ka buok. Asa pa mo? Ali na mo diri sa kuan. Gaisa no hinguog. Char. Tulo ka ba kong gipalit? Nya kay bedsheet unta to dam. Walay bedsheet. Kuan man double. Ay double yung gusto. Double man akong kuan, colchones. Lagi no. Ang queen dako ra sad kay na siya sa double no. Dako ra pud sad kay siya sa double. Kay queen man siya. Unsa man queen? Double makay mo kutsyon. O nagpalit na si Janice. Kanira ako madam. Diyan na mi sa gawas kay paingon na sad mi maguli. Ya kay nagmotor man mi pagpaingon diri. Kaganiha nagulan. Nya karon nagtaliti diyan unsa man? Magbas na lang ko sila magmotor. Kay haoy pud kaayo magmotor. Uy dili sad sayon hinguog baya to balingwan. So kuan kaayo kanang huy-huy ang atong ang tiil. So nakaana mi karon wala damha diri sa Gaisano hinguog kay si Janjan among gitabangan pagpalit ang TV ni Mother Earth. Napakay utang nako wala na. Wala na. Saksi ng video. Wala na kay utang. Wala na daw siya utang sa ako Ikaw na utang ay maglilibi mo ta karon wala ni gyapon. Ang among napalit nga TV Panaton Smart TV. Nya kay wala may signal dito sa bukid. Siguro mag-satellite na lang siguro mi nga signal or GSAT or unsa pa to adyan? Ang Sky Direct pero dili man kuan dito ang Sky Direct di ba sa bukid. Murag signal gisiguro mo magamit dani or GSAT. So diara paingon mi sa Jollibee kay makig Jollibee si Janjan. Naman siya utang. Uy, bayad ako sa akong utang. Librehon pa. Oh. Ani na mo diri sa kuan, Gaisano, hinguog kay daghan kaayo silag sale diri. Nakapalit ko kang sa cortina tag 50 ang isa. Duha ka buok. Aw cortina dili, punda. Nakapalit ko sa punda diri sa Gaisano hinguog duha ka buok 50. Tulo ka ba kong gipalit? Nya palit dugang ta nako to akong kuan bedsheet na wala may bedsheet. So next na lang. Gaisano Hinguog City.
Taod na ta sa atong robot-robot. Kay nagbutor raman lagi mi. Nya. Oh, di ba? So karon andi na dan. Ikaw dala na. Kay manglibre si Janjan. Hala na TV si Mother Earth. Sosyalan si Mother Earth, no? Magka TV na jud si Mother Earth. Unya 32 inches ni siya. Ikuan sa imutiin. Yara. Sakay na tatay sa pator ha. Tay sa pator. Ikuan sa imutiin diyan kay wa pa nakakarga ko tin. Tay sa pa ikuan sa pikas. Ang pikas oh. Isibog na diri. Isibog diri tungtong sa kupaa ba? Matabunan ang bakyo. Sige di man. Oh, di ana. Okay na, go. Gaisano Hingog City. Come and visit Gaisano City. Wala isibog dyan ang kuan. Ag-ato paunta ko sa kuan. City Hardware. Ayaw na lang. Diretso na ta. Kay hapon na. Ano na lang. Ha? Di ba? So karon mag-bus ko. And then sila ni Janice, magmotor lang sila ni Mr. Kay naamay dala nga TV. Angel's Burger. Hala, sosyalan kaayo. Di ami sa Jollibee Paingon, diri sa Hingoog City. Guys, mga unata tanan. Kani spicy ni siya, kani dili. Ang kanjanis food, same rami. Kay ni Star spicy tanan ang iyang chicken. Na ay Coke float, ay Pepsi float kay ni siya kay Pepsi man. So na ay sundae, chocolate isa dyan no? Chocolate sundae. Dayon, iced tea. Kaon tanan, naapod mi hamburger. Mga unta. Hilaw-hilaw ang anuan? Kaon. Dito na ako sa Balingwan. Sila ni Janjan, nagmotor sila. Ako ra ang nagbus. Yan na yun sila nga, diri daw sila sa Balingwan magkulat.
Di ako dapit sa may 7-Eleven. Hapit na mag-open diri ang 7-Eleven sa Balingwan, Misamis Oriental. Ang uban nga napalituan nila ni Janjan. Ako silang tawagan karon kung asa sila dapita kay wala man sila diri mga sis. Wala jud sila Ari. Akong tawagan kung asa sila. Basin wala pa sila nakaabot no. Dari na lang kung maghulat nila kay hayag dani. Ato sa niibutang ang TV ni Mother Earth dahil maglingkod sa ta kay murag gikapoy jud ko ay lingkod ta ani muhulat-hulat ta kay akong tawagan sila karon kung asa na sila dapita kay wala pa man. May bagong TV na talaga si Mother Earth. Daghang salamat guys sa inyong tanan sa mga suporta niyo sa akin. Thank you so much. Diri ra ta maghulat kay naa na to sila karon. I love you all guys. Bye.